As! Ano ni silent? Para simbahan ha, para simbahan ha, para simbahan. Nakapalit pa ka ito Ano siya? tayo magumit tayo? Pini mamba. Wala kayo na Bas. Uy, mas. Kuya mga mas. Mga mas ni. Pasti dito masulong itong dito mo mas. Daghan niya itong mga mapin. Hindi. Langas sa Masig. itong bag ako. Diyan ka lang ibang mga bawa ka ko na baron. Sa madangog imong kamot ako bi. Day ako day dangog imong kamot. Awiri ko ikay ko andi abi. Ikay salida. Itagulit na sila may mga kuan, itagulit sila daan sa sampuan. Katong na ikatungdan na nga ikuan mo ato na ikaw wala na. Dili na day. Ginuci, City na kapinci. Talas utsi. Ayaw na par bariyar ta ni biyaan pare ani ron. Isa may nagkuha diri lain man. Nay. Kumuha na sa ko ano ban? Kana Kamil ba? Lain diri. Oh, ana. Ganito lang ako kay bisag. Ako kay sari mo. Sa kuha kay nga. Nay kisa may madaan ang mga kuan ay ara. Tulo. Amo diyan ang katong Nara ba mo sing-sing ang kuan ara? Aras. Aras sa sing-sing. Oy, ang court ug ang bilo jis. Gugino ka bi. Nara tira? Ako read, katong ako ready na kay ko butang tanan kay sino ko. Mora ba ni kasagaran mabilin jud. Dapat iusan na ni Pino sa man. Okay na ni. Awa daw. Ana rin mo. Kuan. Adi na matagak oy. Sakto na ji. Uy, asa man Sila ji. Tara na. Ji. Uy, una na ji. Tay okay na usa day. No, mas asa na nay. kain kulit mas kay Dili man ko ay mabilin mo, bantay kang mabilin ka ay napaglakaw. Ana. metro pa ito. Dili mo yung ariyahin Ambot lang sa hilo ani. Ibutang dia sa sakit Murmina. Wala lagi hirpin. Tuwin pa lang. Ay, hirpin. Ready oy. Uy, si Mami, wa pa nakuha ng buhok day. Ha? Si Mami, wa pa. Wala lagi hirpin. Daghan man to si Kuan. Napasoy. Ano na? Ila crest sira pa ro lagi. Ano wala gabi? Wala gabi. Day, hawili day. Asa mangita akong paypay be kay paypayan tika. Sana madyo akong gipaypay di ha. Saktura man. Saktura na. Okay na bi, kay sapatusan man na bi. Lain kayog magkigol ka. Asa man tong gipaypay lang ko. Uy, ito na pa ito girpin eh. Si Mansi, Chay, Mansi, Juan, matudisugod, kapigod, si Joy, inanalang nila, uy. Inanalang mo sa. anak na lang ang buhok. Buhay na lang. Hindi na yung nadili. Alain kayo, uy. Uy, Ato na lang dito. Ato niya pa na ito. Pwede rin mong matagal. Uy, hugo na kanalin. Sakit ka mo. Ato mong nagawas pa. Ato na lang ako nun. Ito akong gipaypay no. Sino o kagubot. Pay ba? Kani ready na ni tanan. Namo ko. Punyatas ko ako. Oo. Namo ko gawilan gani ang paypay do. Dili ka to mo. Tura. Oh. Ay, Ginoo Maria. Ano nagyandam tanan ninyo gahapon ang mga kayo. naman ko sa plastic food, may ang Ang mga ang pangkuhan man nila. Pangtangla. Ayun ba? Uy, sige na mo kay 7:30 na biya. 7:30 na sakto na day. Ayun na lakuan ni day. Ato na lang ni Sam. Sakinan na lang day. Nigabot dito. Nigabot dito. Unsay kuan. Ay, hirpin. Ang tayas naman ito, kung isugo ko ito, gaya po na. Wala hirpin. Choy lagi. Choy mo. Uy, di man na pwede. Hawilan niya na. Kuan ka lang. Day, kanang sandriyo nga itom. Di na pwede. Ipiit lang. Lapo. Naman ito dyan hirpin. Pagkuhan sa mga plastic, eh, naman ito sa plastic. Agoy, Ginoo ko Lord. Kanina kay malapok. Sige, tara na. Tara na, uy. Ako na maghawid. Yung cellphone na dyan, Mare. Ang
mga sil. Uy, ang mga dadunan ba ya ha? Ang mga Walang gihirpin. ang mga dadunan. Kana day. Walay bag nga usa ka bag day. Ang mga dadunan ba? Isa sa mani, para man sa kabos ko. Bi. Wala na yun. Ha? Asa mo din? Sige na uy, asa man ang sakyanan? Gani nga. Ano ya, ara na gitubig ko sa pagkari sa. Iya, arang di pag hotel yun. Ikaw na itong sakto na itong tubig dito. Ikaw na ito. Bro. Oh, isa na yun. Hoy, sa tagrupin ng mga una duha ka siguro. Sige na iapas lang ato ang hirtin. Iapos na manghapit. Uy, manghapit na lang tas tindahan bi. Ay mo sabay. Hoy. Sige na kayo. Sige na kayo, wala na may time. Talabi. Ha? Oo, ayo. Batik, ayo. Naaraman eh. Naman na, kasama na. Day! Usang lang nasa ano eh. Sakyan na di pa. Yan ano ni. Sige, tara. Kasama na tao rin eh. Pwede na pag-ibig. Sus, naaraman di eh. Kada tong pumugupan. Uy, ibutang na nadaan sa iyang ulo. Ha? Ibutang na daan sa iyang ulo. Dito na lang sakyanan bi. Naman na sama. Oh, makuyog ko. Ikaw na lang. Sabay na lang ta. Be, dali na be. Balik pa nila magpuyod. Mas, iyak na mo basa. Uy, inyong mas day. Ana? Sorry, dito mama. Bakit ako sa kamas? Nandisa di. Tigaan mo ko. Dagan na lang ko ang mas. Dagan na lang ko. Ah, nagbalik. Sige na. Day, ako lang gawiran day ang tumoy. Iwira ni. Asan ka lagi? Sige na sila. Pasundan na sila. Importante ka mo. Oo, tara. Bahala na sila eh. Nakita na niya. Tara, kaya na to. Balik pang Kaya na to ni. Moram gyap inaw na. Sige. Sana ma-over na gan magkakay ka ng mga make up ron. Imo na may mas wala. Agoy ginoo ko, Maria. Kasi Asa ka dongbe? Uban ron nga mga sponsor kaya to una na. lagi, nauna pa ang mga maninay. Dapat kamo jud ang mauna. Agak, liyo. Matigas. Ada bigas ni. Liyo. Lak, ikaw nakluyo lang kanak. Awiri na lang ni. Ah, Oh. nakluyo ka. Ang baby. Sap-sap. Oh, dala. Sige, sakay. Pwede duro ko ni Milba sa Sakay. Oh, sige. Hinay. Tara bi, ato ta tita Milba. Balik ta dito ah.